Mao ni ang facts sa PhilHealth issue. Lahi ang meaning sa subsidy o lahi ang meaning sa budget. Ang budget hearing sa BICAM meeting, ang Senado o Congress wala giwala ang budget sa PhilHealth. Ang zero nila mao ang subsidy. Ang gi-request sa taga PhilHealth nga subsidy nga 74 billion which is wala gi-approve sa BICAM meeting kay naay 600 billion pesos nga pondo ang PhilHealth nga wala gigamit mga kabumbo. Klaroho na to ha. Naapay 600 billion nga pondo ang PhilHealth nga wala pa nagamit. Wala nagpasabot nga dili na mutabang ang PhilHealth kung ma-hospital mo tungod kay naapa sila'y pondo. O kitang mga contributor nagpadayon pataghatag matag buwan, so meaning napadyoy kwarta ang PhilHealth mga kabombo. Maong dili mawala ang operation. Ang PhilHealth kay gitagaan usab kini og pondo sa gobyerno. Gitagaan po sa gobyerno og operation expense. Si Senador Bongo mismo usa sa naga-question nganong wala gigamit sa taga PhilHealth nga naa naman untay balaod para dungagan ang mga mogamit og PhilHealth para gamay na lang ang mabayran nato mga kabombo, pero wala gituman sa taga PhilHealth. Nagabantay mo kung ma-hospital mo, gamay ra kayo ang ikalta sa PhilHealth sa inyong bill sa ospital. Dagko kayo tag contribution sa PhilHealth, unya gamay ra ang ididak sa atong bill sa PhilHealth. Laktod pa kay istorya, gidaginot sa PhilHealth ang ilang budget. Tihik kayo. Tihik kayo, maong dako pa kayo og pundo ang PhilHealth. Mga kabombo. Unya, mao na, no, nga tungod sa katihik sa PhilHealth, mga kabombo, mao na nga dako pa kayo ang na-save ron sa PhilHealth, dako pa kayo sa og pundo, hinungdan nga wala gi-approve ang ilang gipangayo nga subsidy. Nganong mangayo pa man silang subsidy nga 74 billion nga naa pa man sila'y 600 billion nga wala pa nagamit. Wala ta maghisgot og 1,000, wala ta maghisgot og milyon, bilyon atong gihisgutan mga kabombo. Karon ang gibuhat sa gobyerno wala sa tagai og subsidy. Nga ilang gi-request kay na pa may 600 billion nga pondo nga wala gamita para makat-on pod sila. Ma-learn sila nga dili maayo ilang gibuhat nga ilatang gidaginot mga kabombo. Maong kita kamo sabta ninyo og maayo ang issue. Dili pwede mawala ang PhilHealth. Kay sila ang premier issuance provider sa Pilipinas. Dili nato i-blame sa gobyerno dayon, dapat sabto nato ang sitwasyon. Dili sala sa gobyerno, sala sa taga PhilHealth. Nganong wala nila gigamit ang 600 billion nga pondo. Nga daghan ang nireklamo, nganong kiniraman ang nakalta sa akong hospital bills. Daghan ang nireklamo nganong gamay ra kaayo ang gikaltas sa PhilHealth alang sa hospital bill sa mga pasyente. Dagko kay tag contribution matag buwan sa PhilHealth o diag ma-hospital mo, gamay ra ang makuha, gamay ra ang madidak sa PhilHealth mga kabombo. Sakto day na. Maong ang taga PhilHealth ato ang i-call out ang ilang atensyon, dili ang gobyerno. Dapat tarungon ang sistema nila kay naay balaod para gamay na lang ang mabayaran natong mga membro sa PhilHealth. Naay balaod ana, pero wa nila buhata o wa nila gigamit ang pondo mga kabombo o nga hangtod ron naapay 600 billion nga pondo ang PhilHealth nga wa gigamit. Balikon ako ha, dili pwede mawala ang PhilHealth kay sila ang premier issuance provider
sa Pilipinas, mga kabombo. Kadako sa savings sa PhilHealth 600 billion. Kung gigasto pa nagtarong daghan unta nakabenepisyo. Kung dili pa lang gagmay ang deduction sa PhilHealth sa atong hospital bills, nakuha-kuhaan na unta na ang kanang 600 billion, mga kabombo. Unsa pagkaunsa ang PhilHealth nagtigom man og kwarta, di man unta na bangko. Ang PhilHealth nagtigom og kwarta, di man unta na bangko. Kanang kwarta sa PhilHealth gamiton unta na para sa mga membros PhilHealth ug mga hospital. Unta ang PhilHealth dili magdaginot. Sus kay gidaginot man sa PhilHealth, mga kabombo. Ya, pareha ato ang texter kagabi na hospital siya gioperahan. Iyang hospital bill 156,000. Ang gididak sa PhilHealth 9,000 ra, mga kabombo. Kagamay sa gididak sa PhilHealth, sakto day na. Nga, for how many years contributor ka sa PhilHealth? For how many years matag buwan sige kag bayad sa PhilHealth? Karon nasakit ka. Nasakit imo anak, nanganak imong asawa. Gida sa ospital. O niya pag-check sa billing, dako kay kag bill. Gididakan sa PhilHealth, gamay ra kayo ang gididak, mga kabombo. Kay tihik kayo ang PhilHealth. Mo didak sa tuang hospital bill, mga kabombo. Muna reklamos mga tao, nganong gagmay kay sila og kaltas sa PhilHealth sa ilang hospital bill, nga dagko kay sa contribution matag buwan sa PhilHealth, mga kabombo. Tanawa resulta. Naapay kuan kini ang 600 billion nga savings ang PhilHealth nga wa magamit og dili pa lang tihik ang PhilHealth. So kanang 600 billion naapod-apod unta na og gasto sa bill sa mga pobre nga mga membro sa PhilHealth nga na ospital, mga kabombo. Diay digawas ron nga balita dako kayo ang gigahin nga budget para sa Christmas party sa taga PhilHealth. Baga apog naong aning taga PhilHealth, mga kabombo. Baliko na ko literal nga baga mog naong 130 million pesos kapin ang gigahin nga budget matod pa para kuno sa Christmas party sa PhilHealth, gastoon sa usa ka adlaw. Musugot mo ana nga ang PhilHealth mag Christmas party matod pa 130 million kapin gastoon sa usa lang ka activity, Christmas party. Kakita mga